usa ka ng buntaga atong kuhaan og inspirasyon ang usa ka lumad youth leader at the same time beauty queen gikan sa tribong Bagobo, Tagabawa. Atong sayron ang mga programa ug advokasya nga iyang gihimo alang sa iyang tribo. Atong ilailahon ang Hiyas sa Kalambuan 2019 nga si Miss Jessa Andian gikan sa tribong Bagobo, Tagabawa. Good morning, Jessa, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, attorney! Good morning sa atong mga kapuso and madigar salam duton ta mga kataladi ko Bagobo, Tagabawa. Jessa, isip usa ka hiyas sa kalambuan o sa imong mga advokasya ang balikta tribo ko, unsa ba ang nahimong impact niini sa imong tribo? Isip usa ka babay na mo representa sa among tribo, kailangan na aduna kami dala-dala na advokasya sa among pag-join sa hiyas sa Kadayawan. So, isa niini mao ang ako ang kanang gusto na pagpreserba pajud sa amo ang kultura na Bagobo, Tagabawa. Dito sa pag-join nako sa hiyas, more naghatag og purpose sa kuha ang hiyas kung unsa dapat nako akong buhaton, mabuhat nako, matabang nako sa akong community. It really gives me purpose sa akong dapat og angayan na buhaton. It was year 2019 sa dihang nakoronahan ka o karon usa na ka youth leader. Unsa ba ang mga nakita nimo nga mga hagit nga ginaatubang sa inyong tribo, especially in this time of the pandemic? So sa kanang nakita jud nako, even pa man wala nag-pandemic, ang amo ang tribo hinay-hinay na nagkawala. Kasagaran manggod sa mga youth karon kay nana sila dito sa social media, sa mainstreams, and wala na kaayoy naghatag og importansya para sa pagbalik sa amo ang tribo, sa among kagikan, na kanang naay preservation na in between na buhaton mo nang para sa ako adito ako nagkaroon og heart og passion na dapat naadjud ko'y buhaton para sa akong tribo, mo bridge sa elders namo og sa amo ang youth aron na mapadayon ang among kultura ug tradisyon. So grabe jud kay siya kahagit na dapat ana na mga panahon na kay natay buhaton para na ma-engage ang mga kabaton-unan nato sa kanang pagpreserba sa ato ang tribo. Ang kahimtang namo karon diri sa barangay Atan-Away and sa Bagobo, Tagabawa communities. Kaya ganing naga-involve na jud ang mga kabaton-unan karon and mo nang kailangan na padayunon jud. Do karon naga-enjoy jud mi pud na kana ganing do pandemic pero nami mga ginagmay na ginabuhat para na mapadayon ang amo ang preservation sa among tribo. Jessa, gawas pud sa advokasya alang sa mga kabataan o para sa tribo ninyo, unsa pa ba ang gilauman nimo karon nga mahimo aron mas mapalambo pa ang kinabuhi sa imong tribo bisan sa imong ginagmay na pamaagi? Ang ako adjud attorney na kanang gusto na ipaabot no sa tong tribo na dili nato kana ganing himuon na kanang lang na word. Tribo lang manggod mi, Bagobo, Tagabawa lang manggod mi. Ing ana, dili nato na i-degrade ang ato ang tribo. Magkaroon pod og vision ang matag usa ka mga tribo nato karon. Sa different pa na mga aspects, dili lang pod sa cultural na kanang aspect, and then kita yung mga musical instrument na ma-discover pa jud na siya kay gamay na lang man gud nagabuhat ana na bisan sa mga ginagmay na mga butang murag part na siya na pag unsa nako sa mga pag-awhag nako sa katawhan dili lang sa kanang mga youth kundi sa mga elders also na kanang pahalagahan nato ang ato ang tribo. And also kung doon na kay wish alang sa imong tribo, unsa pud kini? So ang akong wish sa ilaha kay kanang mupadayon pa kung unsa tong ilang nahibaw-an, dapat mo crave pa jud sila more na kanang gusto sila makabalo pa jud sa amo ang tribo, and kada ganing naadyoy heart nila, gugma nila para sa among tribo, dili lang pud sa among tribo kundi sa ilahang family nila, and then sila pud mangandoy sila kung unsa ilang gusto na makabot sa ilahang mga kaugalingon na mangandoy og kalampusan usab. Kani medyo personal na question but I'm gonna ask it anyway despite pa sa imong schedule, Jess. Si Jessa ba single or taken? Hala, unsa dato? Single pero or taken? Kan bito ater. Sa karon pa jud kay kanang daghan pud kaayo og mga engagement, daghan pa og mga priorities. Actually unsa pa jud ako na siya kanang giset aside sa nako na kanang moabot ra na siya in the right time. This time, Jess, message mo naman sa mga youth and aspiring bearers ng Bagobo, Tagabawa tribe. Go ahead.
Sa ako ang mga kataladi na mga bagabo tagabawa no. Dutun ta mga sumuduan ta as sa pagsik. Dutun ta mga katugalan ta na kanang unta dili nato biyaan kung asa ta nagikan. Atong panggaon ang atong tribo na kagikan, ang atong kultura ug tradisyon, atong ibutang sa atong kasing-kasing kung unsa man kini. Dili lang ta kutob na maingon ta, I am proud Bagobo Tagabawa. Nya kutob lang ka sa istorya, kun dili ato na siyang i-put into action na it's not too late para mo learn ta sa ato ang kultura ug tradisyon isip Bagobo Tagabawa. Karon na ang perfect na time na balikan nato kung asa ta nagikan. Daghan kaayong salamat, Chessa, sa pag-share sa imuhang panahon alang kanamo. Usagid ka maayong ehemplo alang sa mga kabatanunan, especially sa imuhang tribo. Keep up the good work and God bless. Salamat kaayo Attorney Pod sa imong gihatag na higayon kanako na ma-share nako ang akong story. And salamat usab sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.